taga guys, mo-assist ko sa barangay sa PhilHealth profiling. Atong silipon guys, ang trabaho dito sa barangay Isip Beach W. Hoydis ron guys, alas 8 sa buntag. Mao ni amo ang ting duty. So adto ta guys sa barangay hall. Bye-bye na guys. Timbang na ko. Tanawa nila. A few moments later. Guys, mapagyo pag-uli na ako guys. Gikan sa barangay hall. Arang nagadjong gutuma guys. Murag ni una gani ko nilag uli kay wala man ko guys kung gutomon mangurog kung lawas. Mutong ni uli na lamang ko guys. Yan ako bye-bye. Arang inita to guys. Akong trabaho to guys, manimbang ra og mag-height. Angay-angay mis mga gimbuhaton sa barangay guys. O kauban sa among mga health staff. O nagpasalamat ko guys nga sa among mga kauban nga mga nurse, mga midwife, ug sa akong mga BHW guys sa ilang pag tabang karong adlaw sa amo ang kalihukan. O ako nagpasalamat guys sa pagsilip ninyo sa ako ang video. O kini si bulanong dako nagpasalamat sa inyong pagsuporta kanako sa kanunay. Bye bye na guys. Bye bye.